Mura mag nagtay, mura bitaw kanang sungka nga anang bitong piso. Ano mga minus lamig ka naman magligo bata. Biglaw. Ilit kami mo. Magot. Napaihilo dyan ang pampas. Nagliog. Dina. Ano yan, luhod na. Sakto na kayo. Uy. Ako ang tawin. Asa man? Ha, may mga rata. Mga rata man. Buto. Ano. Di, kuha sa vitamins. Ma. Vitamins ha. Ah, man. Praktis lagi kay dampa bi. Praktis sampai kay dampa na batana. Dampa na kato ko eh. Dampo na sa dampa. Good morning sa tanan. Biyahe na pud mi pauli na mi. Dapat di pa man ta mi muuli kana palagintay buhaton nandiya. Ang ginahon na naman na immunize si bibi ugma immunization man ni sa ugma mo nang muli na lang mi balik ra mi sunod adlaw daghan pa koy mga appointment sa doktor sa unahan sa lamlas bibi kay luoy mauwahin na sa siyang immunization sa iyang edad. Ugma mi magpa-immunize man namang uli mi jahang kauban gimingaw na po ng kuan along kay gabi naghigwaos wa kato galabad kuno ko gimingaw na wa kadugs ba na alam na makadug pa sa gabi ug pila pud ka adlaw isang semana pud makadug kay sun semana na mi balik kay weekends na baca pud wa na jud kuno taon matanda Ginoo ko naglabad na gutok cha masugan na napalitag rexidol uli-ulian pud karon padung na mi uli balilihan mi mo agi. I-update ra mo na sunod sa nahitabo sa ang kuan check up para laman mong update sunod na kay makalas makawa og gana cha uli ra mi gunit sa gipagunit ganina kay nagpalpitit ko ganina nang gahi gang dari tuski gagang mga joints nang mabuhi ana ba anda na ko mauli-uli ana nga pamati ni ina man po kong tampaw as needed na laman so bintaha kay sa una maintenance man jud sa as needed na raman bintaha na laman jud kay kas happy sig palitambaw tuog man sis ninja nami isang pisto balit bis balilihan upan kay arka ketas man na ba kot direk bang kuan ang kuto manguhit kay sus ara ba jib time garbi ketasan sa magbiyahe mis undoy wa jib mapalitan sa himing duha pang saputon ano nang magdatadag paon kay arong bahalag maunsa man na naay makuto dala binagkaron ng pasuswar ka ketas kaadyo dadapay ateng kauban di pwede og di pa kanon ka na gajag mugirin dito kapag nga kamakang baji nagapang siksiha ka adyo lamig siya nina shout out kay Mama Julie salamat ka adyo dyan hinatag guys ipahuam ng Mama Julie siya nina pagkahapon kuno kay nakalibngan man ng bibi diyan ka nagitagaan na sa mga order kuno mga inganay diyan magwapa mi sana mi siya kita kutsintaram kuno na mangita po ko breastfeeding dress kana ingani ba ingani unra na kita lagi ingani unra ba kay arong maktambunan nga na di pero kita gato ang tinaguan grabe ra bang dagtuman mura bang nasabod sa kaldero madyo nang kinanglan tabon-tabunan po kay so sino magkaamong buta sapot sa puto na naman kita sa to pagod man madyo pa nang ato pangatambunan pero kutasan na sa bata na bahala na lang magmakalat bilak bidanas public ug kutasan agad sa manujo man sa di kasuso magdadaan na lang sa lampin itambuning ana baging didi manalisid gi magdudag bata o kanang nakay lakaw sa gawas grabing bayita ka kunan sa paning abatan bridge wa may human buang na tapo na maning katuig sige ra maning himon sa gabo sa himon na pod sorry ka adto kay mo ra yang nabatasan ba harap ang opinion basta nakita wa ko masayod unsay hinungdan nga nung gigubaton sa gi adto na pod sakto sa daga di akon kay init na dari grabe init na dari jog mo ito baylo na pod mi unsa kay ako nang pimugunit dran sa mususunod na na pod na di makahuway yung ana kira man murang gara sa bigas nasa pa kira taka beto pening baji naskutsul grabe makam sini ing baji mura man sini sungkit majugan ni kena nambog nagwapa na kaajo so 9 taon marajud ana nga nabitik atong nagpadidi pa ko sa mga bata mara kaluoy kaajo katong gagmay panas gail og sikin kay Jesus marajud ana nga nabitik aron kaluoy kaajo taon nagkuman pud sila nagkumang bata mura bag mga giant nagkuka sa mga bata nga kay nagku mapugka wala lagi kasi magkamang baji gamato pilay mong height win 5'6", 5'7". 5'7" na mo charlie to mo pa din 5'7". Abag bitaw ni aga ko kay 5 puro buntag ug hapon 5'3". Tinuod bitaw ko kay matikus-kus na mo hapon kay kapoy na kaso ug buntag hayat pa maguntag nga na pa man 5'4". Try ni kahapon wa na tikus-kus na 5'3".
Pigan kay binukan og baga na. Lagi mo upaw. Tanawag buhok. Rabing lumi ah. Puti pa dyan. Oh, kapi jagatas na sila. Dalton og si Dalia. Big si Dalia. Big girl. Ha? Si Dalton og si Dalia. Ari, ito bang bigat yung picture mo hilak. Mas Dalia. Kabalik tag usok. Mabisi mi sunod. Busy na no. Timing nga raw na. Naman ko sa... Unsa wala na? Naibukol ko ba? Abi ko, dinara siguro na sa mga pagkabuti. Sound ko dyan. Suspicious ko no. Minsan ka magbayog siya ko sa lahat. So si Mana paano na mag-imove ko. Unite mo kong bata. Meron isarag na tao. Pero ang klase na sa kuano, kiraw sa wala di ma. May baw ano magbayog siya na. Gansaros mo. Paano Oh, mag-jerk ko dili. Pero suspicious ko no. Ingan ang katong nag-ultrasound niya. Di kayo na basig dinaro po na nimo. Abi kayo kong dinara. Diya kayo ko yung mga bugas bitaw, di ba? Sana pero dinaro. na ni Oh, Papa. sorry pa na. Ingana mang puso na katong kani. Dako ka adyo. Hindi ko sa pud pagmanganak ko. Dia din bisita na mo si Ma'am Joan og gijahang pamilya gikan pa ni sila sa Canada. Arang lami tingog ni si Ma'am Joan kanang stokos jang Facebook ba. Sus grabe lami ag tingog. Uy, ahang ibutang sa description box agnan sa jang Facebook kay arong makakita mo sa mga video didto nga kanta-kanta. Hindi pa kadagi jang oh. Agang bukto no tarawa gamara kang bukto Bago sa kanila tayo. bagtak mo na kang bukto may nga naman kanito di malak ba Nangangaman na. Ha? Hello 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 Aka tatay. Kunin mo sa phone. Ha? Ano ba kunin mo sa phone? Pa. Paaka tatay la. Tas kusina. Na di. Di ba tay? Agbakton tayo wir eh. Nagbutin ba kan abaga? Ano manari ba? dagger lagi na Nabuyag. Naitik lang. Sila sa tulo ka ba ni nga. Sige ya. Pat kabuwan Mga brot man. Mga out na mangani jang naong. Mga out man jang makamurasan. Wala lagi tiguang na mga out tingin na. pujo ni programi Puso wala so puso. Sana Laba. pujo agi glaban na di na naglaban kay limuot. Samir. Labon kay makuha ng kamot na nakitag ko na. jag kuko Hangil kasi rag anam. Ay sipat na. Sipat na. Nakauwang gud si Jan sa agi jang kamot ag mga gloves nga pangpagong anak di naman masigo. At galing. Umang may sakatipunan hati. Baboy. Lagi ganahan tay. sabon Ginagid ang kamot ay lahat pa na naman. Mungot lay kasi jang gaw taga na ka na ba ina mungot kasi. Ay good ba? Tatawa mo sa gilirkan man. Matatikit-kiton din mo ka. kuya na nagpilasan na maanghit ni batang pilasan Man kay karadlaw maligo. sabot na ni Tay guniti tay. Aran nakaalagi tay dia. Kana. Ihapwa-hapwa. ayun kani grabe makita mo ni tawangan mura mo ni tawangan ano Pilad. mura ano abot pa nito ano katawa yung ano gra makantaw Ano sa nalo? diyan sungay Di ba Juro diyan yung mata kay bayot man di malah din mo bayot ni Estudiahan naman. Kabargen gani inig barug bu barug. Na mabakod. mo action Orang mo hajaw gidang likod ha Tingin na, parang Tig bita na. hindi pa bisa magbawa sa mana. ang may buwan dan eh June po, 2 buwan. tempor ko na nagsugot Mag-istorya ng kadlawon, magpana ka na magkabukay na ba? Parang tidig kuhaan istorya. Tingin. Ngano man gisabak ang tatay Puro Ariston? kabuan na siya mapiyo ko Iton. Gihilap tang kang tati gituo ka? Bibe. Gituo kang tatay Ariston? Tugan katit sumbong rapitulpo in action. Ha? Gituo ka? Hala gituo. Luoy laman. tadi ini semua lagi Lagi ni gus vacuum. iya May gus vacuum na. ha Vacuum. Ano naman? Buliho.
Sakay-sakay kang Tatay Ayrton? Katawa tayo? Sakay ka? Ha? Nalipay ka? Nalipay ka na. Ano? Ano tayo yung sukatay? Ginukon, katawa na ba? Nga naman, gijagjag kang Tatay. Way batasan Tatay, ano? Jagjag ka bisag busog ka, no? Mura magtingog ligig baji, bayot yun ni. Hala, dito pa bayit-bayit na nato. Kaya nakakang tao. Bayot. Ilad. Pasag mga hawad mo maya. Nangawit pa diyang nanay, oh. Hawid na. Di ba nga nagwan man sa una, nay? Iway. Nagwan man sa una matuhog naman. Magtugan daw lihit-liho. Kinuo ko. Ang susuray butang to. Daway pang lagi. Kaning lahi. Ang pa kuan na mga pandron mga Bebe, ano man bebe? Ay nga bata. Gito kang Tatay? umikan niya kay kargado vitamin ni mata. Nga gito kang Tatay Ayrton? Gito ka? Hala, kawa maka-evidence kawa makailiog. Kawa may liog? Saan pagtuok? Ano naman magpakuha na ka? Gintan na sa likod, gintan. Gidang pa ni. Naainit. Mantagi lang man magpilasan. Asus, Magpilasan ba? pilasan ko ng kanak. Man, kailiguan man kada adlaw. Pilas. Na, nagawdang ko na mo. Ngita suso. Kita ang model na gadud. Ang lagadud. Suso na po. Pwede diya sa gasot. Hindi ko bita po. Wala na kana bibiro na mo. Ramen mo. Naaman, pero maluwi man ko. Itok na kay Lugay man.